Mao jud iyang nakatkatan. Mao magud diha ang nindot ug kuan. Hala kadaghan kaayo usa. Dagan kay nagbutong. Yawa kita itisting. Sundang ma. Asa naman niya akong anak? Jacob, look, come here. Giningaw kong tata. Lagi. Nga ada rin. Kanag alibangbang. Nag-uwan di ay na lagi murag basa no. Bugnaw na baya pagkagabi eh. Nibugnaw na. Nakadaghan kayo. Adto siya magtisting sa taas. Sana all. Ingana lang. Ingana man si gabi na sa una, ana sa taas. Si gabi na. Si Liling, Liling. Pagkasaba ni Maliling. Ambot, nga dami na nila Liling. Ang imo mga sapat ilangan lan. Wala niya yung magkikuha naman. Patam ni. Ang yung sa dere. Patam man ko nila kuha. Lubi. Diri ba? Ini diri ba? Wala na kayo gitan ng gusto ni dere. Hala sakto? Wala. Kayo oh? Ha? Sakto kayo nga butong. Ha? Sakto kayo ba? Magbuha ka na. Kung ka na ka magbuha ka na. Ay, kuwang. Kuwang na. Buwang sa unod. Dala na lang na. Oh, Kuha ka na lang na. Kaya ang butong. Iapi lang daw na kay ang butong. Oh, kana tanan. Ang magbuha ka na. Kuha na to. Oh, nya kana tanan ko ana. Ang magbuha siguro ani may sakto. Kana okay na na. Okay ra man na. Lahi na sa magkuha na. Sagbay luwag. Sa Cebu makaon naman na. Kamahal sina. Kamahal. 30 guro. Tag 50 ang isa sina. Diri pangwaon lang. Libre. Kung way tao, oh, pwede. Oh, dire. Pwede ni ikaunon eh, di na ka muka og kanon, kani mo kaunon. Busog na ka. Tinawas na maliling. Ma, ari imo mga apo ay dira pag bisi-bisi ug ing anay naunsa. Ta. Tagsa lang mo kari imo mga apo. Kandeng paghuwat. Ano anda kay sagbot din ha. Oy, ning gatya ba mo ka? Mo na imo kandeng match? Oo, buwa kay saba ni katay. Wa unang go. JN, ari JN. Siguro. Ay anak ina Natistingan na niya ma. Mauna na. na makutubi. Oh. Ako ma. Si Judith kuno ma, si Piling. Ano? Ako ano ping? Siya lang kuno. Kapag ka taong sang sundang. Morning sundang. Nadili pahilagtan ni tata din. Hmm. Lakadaghan kaayo sa natagak. Nay butterfly, white butterfly. Dagan kay siya bunga, mubo lang. Kare, kaduha
Ina dira oh. Walang siguro hak-hak. Dere ako na. Gibidihan ako. Na sakit lagi. Sakto na oy. Pangbukayoon mi na. Extra na ingipon santo. Mamaliling. Sakto na siya oh. Ay dag. Nipis pa sina. Kato sa Oh, ini sakto ini. kare gani siya nga kuno. Tsara. Pagkuha kutsara. Tsara na yun. Sino din yung mga nang mapuwa nga lubi ba? Para sa ginog tubig bitaw. Oh. Mapuwa mo. Pagbuhat kutsara dit. Ano yung kutsara di? Kani ang una siguro ni ay kay nagpuksi man ako ano. Pero undan mo naman na may unod. Coconut juice but this is fresh. I bought something like this again. Oh, daw gibunlod na sakit. Straw dapat. Naka-straw ba? Oh, straw na. Na-straw di ay dito dit. Tamis? Unya na ni dit na may straw dito. Jen! Jen! No. Hinga na dyan na sa una oy. Sukay mo naghuy. Ha? Tahungaw na din na maayo. Umaw na. Sa punga ng lubot. Oh, di gayod. Kinanglan pa sa punga ng lubot. Nag-headphone siguro. Namura sa kambing di ba? Jen! Asa na makadungog na may gisa. Ma, nag-headphone na ma. Nag-music man ako. Pero nga no, diri ba ka na? Wala sila na munga. May bunga mina. Dili, pareha Ano ani. ni ma imo ni nakita no ma? Ko nagtanong si tata. Ang mugbo. Bago man eh. Ilan mi katuig? Kuan ini hoy. Paghalin ni mo tatag gagmay pa. Paghalin ba niya namon sa Cebu gagmay. No, this is lang. Mo man ni kuno ang uban nagit pangkaon sa ba. Wala pa siya nakuha ani. Sayang. Ah, ini damo minilubi dit. Ang inilubi kag saging. Ang lubi dito buayan lagi nila. Kano dira mo nung gilunan? Pakita. Ali, Dulo lang ni. Ay man ang right of way. kani. Ini aton pang ini aton pa ini. Patan-awa sa dito atong kanto ni Joby. Kani mao jud ning agianan. Ato ang kanto ni Joby. Straight didto. Aton pinilubi. Atong pinilubi. Oh, ato dito. Kani ba kinsa ni lubi? Ato pinilubi. Asa man di agianan di ani? Kaso tini imo tatang. Ari na ang dulo, ari kwan ka, ari kuno ila ihat. Kani ato ning lubi di ay? Ah, sa una mao ni siya ang dead end. Ari una laya, kaluoy. Nagi kwan ni Joby higta. Ah. Kung dahil kita na naman. Mm. Kumpaya namin na nimo. Natubo pa You siguro can ni Mad. eat all you want. Ayaw naman. Lagi libot-libutan na sa lobby. Isang baka. Kami nagitanong man ko. That's very expensive. Magani, That's kaya ang utak, healthy. taas naman kaayo. That's good for your kidney. Mm. Gagsingin ang maritili. Bakasyon kita diri man. Kaya kita nga duha. Puyuan kita diri. Bani. Sukot ka man. We're eating healthy. Mad. Puyo ka kita anay diri. Matug ka kita sibo. Bitaw. Kita diri nga duha. Manugat. Maglangoy-langoy. Yana ba? Di man siya mutugot. Ngitag barkadas mama. Nawai mo anak dit sing story. Crazy. Sino mo sugot si Maripili? Klase na. Bakasyon mga kisiling. Ting bakasyon. Gahi na naman. Tubig ang ako. Gahi man sa di mo matimingan. Basta na po nga mo. Gahi pa na. O gahi na. Bitaw, dalon yung mga bata diri ka mo. Baan sa ninyo sila
29 na ang klase. May. Si May dili. Sinak ubuang. Uy, tubig. Dili si nagkuan magpagtagak siguro. Dinabuang oy. Wa, uy. Uy, tubig. Pikasa daw. Budya dito. Wari o nindot. Ano lagi pagmadi pagtagak. Wala ginay tubig. Nausik ang tubig. Kumpay. Mm. Hala, ikumpayan ko mama. Kan ay nang Wala ba? sige pa na. Amol. Ya ubadit ang imo kinunan dit. Ara pa gadaw di hakot na ako. Ano gani kung dili ya ubon? Grabe sa kung kadaghan na anang dili mayaw puro na nabuang lubi. Pagkahagbong lang nakuan na siya. Nabuak. Nya mo ganahan mo kaon anak kay mabusog na mo. Sige na. Unyara ko. Giuho kamayhan. Katong dito giunda na. Oh. Ay dili tama. Sayang kung gihurot niya. Ako makahiunod. Ihuman ako seryoso na kaayo. Pilang buok na po na to. Mga pare, pilang buok. Binuok din eh. Tukan ka uy. Dong kikit. Boy ka nagkikit pa. Di man na. Binuok. Yum. Yummy. Ibinuok ni mo ma. Tagpilang buok. 5, Napadik din. Binuok ko din ako. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, How much? 90, 100, 10, 20, 30, 40. Ay kung kapras. Kapras yun. Sige lang karere dyan. Kauno naman. Ikabudlayan ba na bago na naligo akong sugat anay. Sunday na mo ini katubang ko. Iha pa. Pila na ka buok. Sunday. Sunday. Atong nagpuyo ko manong kilis. Gagmay pa yung mga ato ba nga natusok ang mata sang bangis ang kwan. Nang lawas ang Ano sa siya nagtrabaho ma? panday. Sa Cebu sa Eric eh. Kasi naadlaw sa Cebu. Unlimited daw. Na ano na dad. Hoy. Di ako nasad ba be?